guys! Nanagasykuan guys, adlaw. Ninginit na, ara nang inita guys. Lami nakadyo ka ng kuan. Ato ang panahon, ara nang kainit. Hi guys, good morning guys. Good morning, good Ngayon, afternoon. ngayon alis kami guys, punta kami ng grocery. Tapos ano ako kasombrero kasi yung panahon bigla na lang uulan. Yung panahon natin na mainit, tapos bigla na lang uulan. Kaya nag-ano kami guys, nagsombrero. Guys. Ma, ito na mi ma. Alis muna kami guys. Naawa sila, nagsombrero ako, nagsombrero din sila. Basta laging umuulan yung mga tanim, blooming sila. Saya nila tingnan. No? Saka? Uling. Naman ka nagsamin? Mabiling. Sus, mo ni driver. Importante na karong ang protection sa mata. Di Bilin. na kung ulan pa. Nasa ka ni sila pa doon? Kamu pa doon? Salamat sa Ginoo kay init na. Magdidiretso na ni. Init. Pino kayo ba? May uno o. Anong bigyo po na? Ano dito na nilibiyay? Kaning una nagya po na? Kaning Kasi yung 0.75 bragari. Ari din glass. Ato di mo gamit-gamit. Mura mo malibot ani ko ba yo? Ato di mo gamit-gamit dahil din na. Ha? Hindi na pwede. Nangita po mas mababa pa niya ba? Ano ba ning tulo? May klase. Unom. Duha. Ungkit mo na? Yung sa panis ng listahan. Nanawagin kita nawagin do. Mabalik. Unsa asa man gapit gatas dia. Bear brand sana. Your brand, kape, creamy latte, creamy well. Si 20 lang rado kay 100 bi mura ko malipat di. Kung saan ni? Wala pa. Ubaltin, Ubaltin. yaw, spinning ba? Ubaltin, kung saan ni? Kati Blue. Kani, Sprite. Sprite pagid nga, R-E-Y-T. Ha? So weird. Sandi lang, basta mabasa. Lain pa sa balay. Mawa ng listahan ni Lula. Wala na? Wala. At tunas mga kape, gatas. Napay sabon si Juan pa. Pangit pa. Sabon? Sabon sa muna. Kati. Asa magkanto magkaskuan? Mga kape. Sakati. Everclean. Insect Libertine. Everclean. May mohang baby wipes gi, napa? Pa. Ay ito na kung table wipes niya.
Isa lang. Oh. Saraman. Headset. Ano pwede sang cellphone dani? Oo, basin na ay pwede si mong cellphone ani mo. Tanawa daw. Drama oh. Pwede dai. Gawon picture ay si mama o sukay. Isip matisting na. Pwede siguro wa nila in ra ba? Di ka nabi. Manabi. Tanawa sa guway rog dagko ba? Nagko agwera na oh. Try daw, sure bitaw palito. Nag-resibo ge. Init na dyan. Dino to rabon pagbarog to kay sina, dali lang kayo ang pinakuna naguba kaya ang kuwan. Speaker. Ay, kaya. Asa niya to ano bro? Kalula. Isod na si Jang wallet ng kamamang resibo. Namalit mi na rin kan guys, vitamins. Vitamins na ho. Malit ni kuan guys ang vitamins kuan, caltrate o kanang potency o kari kuan. Mayra E. Mo ni ang kuan guys, vitamins. Bali pang 1 month na ni. Uli na mi guys. Pa, finals pa ka January 4 pa. Sa duwa. January, February. College ko. Ito yung kontra. Ito yung final. Tulungo ka ba doon? Basta, itong mga university mo yung magdula. Ano may nabilin yan? Lamdag nanunan ni gawanag mga kahoy no. Kitang-kita lagi sa ilahan o mga kahoy na lamdag.
Makauli nami guys. Nalamis bahay. Walay creamy. White creamy natin. I tried it. Wag ihapon yung Sprite. A few moments later. Hi guys. Majungod to guys. Unto naman kay magalas 12 na. Kasi Junjun na uli siya kay magajo sa ijang motor kay nay nagaba. Sa day nagaba dana pa. Ang shock ning gahi. Amo nang namalit ka City. Madyo gani guys kay all around ni siya. Di na kinahanglan mo adto ka ng kuan shop para magpaadyo. Di siya rin magpaadyo kay mahal ba dyan po magpa-shop. Madyo gani ni siya kay talented. Taas kamot. Bitaw guys, madyo gani ni siya kay na ni siya talent nga. Siya rin nakaibaw. Bitaw guys. Salamat na lamang ko dani nga hangkuan guys, banana kay wako stress dani kay tanan kamao. Oh, si Jaray nakajuajo. I makasapi ang taga shop dani kay kamao na siya makaibabaw nganong Kabaw mo kita may bata, kani pa yung motor na yun. Baw di sana siya naka ibaw da ng mga juajo nga umanta na siya nag-eskwela. Hi guys! Nanagajikuan guys, adlaw. Ninginit na, ara nang inita guys. Lami nakajog ka ng kuan. At ang panahon, ara nang kainit. Pero gahapon, bisa ka nang arang inita gahapon, pagka hapon, nag-uwan. Sa kanya ganing buntag po, nag-uwan. Karon narang inita. Ingani po, nagkatong gahapon guys nga. Arang kainit. Nandiyan, mawa na po ni. Nanalipay ko kay nakapanglaban ako hanggang labunon din na nagtamba kaya anamana mo kuan panglaba. Kay na may init. Init naman das ni agi. Ako manglaba kay lain man nagatang nilaban og di masa kana na init kay murag manimahong itoy. Murag manimahong kuan bapaneus. Diyan ako dari guys, galingkod-lingkod ko. Gaatong ko ni siya kay na siya isugo. Naman siya isugo-sugo. Na ipaabot. Nako dari, gatong-atong ni siya. Assistant ba? Lami, nakajus kan guys, pamati. Di natugnaw. Bawi na po ni nagkasamir. Grabing inita. Reklamo o grabing tugnawa. Diyan, nagsamir po nga grabing inita. Mo reklamo po kaya rang inita. Ang ginoo ko. Asa naman tadani mo lugar. Gunitan ko na rin ako guys na nagsugod na siya kuan guys, panawag. Ang siyang gunitan. Kanang nagpitay. Diri padulong kay aron di. Asa may ang iduot kani? Di padulong ka diri doot kay aron kontra ka. Kani? Oh. Sige, kumpati, assistant. Kaya ni man di. Aray. Anan. Sige, sige. Di maka magbayad sa shop. Siyempre, sa assistant ka mo bayad. Burot pagatuan kasugdan ni. Okay. Okay na? Okay na ma'am. Ay, nakay kakurog na gahang siko. Okay na ma'am. Okay na? Okay na kuno guys. Panibago na pong sugo. Dari sa ako maglingkod-lingkod. Okay, huwat na po og naikuan. Isugo. Nada to sa mga guys, gayda-higda ang gilaay. Ano na karton bebe? Kalihog lang. Asa karton? Di karton dia. Ikaduhang sugo. Pag mabot og 5 sugo, nanay sweldo. Oh, Kay 5 na good. Okay ra nang isa, duha wa pa nay sweldo pero kung mabot nag 5, nanay sweldo. Siyempre, hirap ba yan maging assistant? Kinahanglan nagpangbayad nimo sa shop, ari na dari bayad. Ako goy nagtrabaho, trabaho good food na. ulit rikin luksor ba niya ate? Oh, gulit. Ayun. Katulo. Ayun. Biya sa katulo. Ayun na kay maikon yung nang luksor ba ni? Ay, nahagdag din siya makabayad.
Grabe jud. Paglat siya magbayad bisa karang lisuran na di na lamang kuno. Bebe libre na lang. Libre na lang kay harong di mo ka malisod be. Amay ang wiran. Ayaw na, mabit ang mahimo. Mamalit ko. Katay ko. Hey. Ay na, kamaigo ka, Dre. Ay, may kimurtag pala hubog. Kaya ko sininang tarong dito ko. Ano di magtrabaho ra magkanda diyan maginarpi pa di ay. Kana pasiksik kay ka. Pinahubag ba? Wet weo. Pinaganon. Si mama guys, gilay si mama na dito ka. Higa-higa-awan, yung piti lagi to. Wala na. Hindi ara. Ang kinuha. Kaligo ng Nawag Cebu City kalimutan. da. Piti lagi. Kaligo ng Cebu City. Hala ning awas. Sayang ang kasiti ning awas. Yan, tanong na ko ni. Ang Elisa. Ha? Ang Elisa. Mo na problema sa isang motor guys, ang kuan. Sa to telescopic. May kinakamao kag adyo-adyo pa nga na wa man ka nag-eskwela. Experience mo? Asa ka nakakuha ng experience? Sa YouTube. Pasalamat ka sa YouTube. Walay ko na be. Katong ang ko ni ibuhos. O sige. Guniti sa kimita ko butanganan. Guniti dan ko pa kay na. Ikatulong sugo. Okay sa. Guniti ang butanganan. May pwedeng naibat buhaton kay hindi ka magmingaw. Wala, naghukas na din siya. Basta ang sinina. Natin magibalit sa. Ha? Natin magibalit sa. Hindi mo pa kung pakaratan, asa ko magkurat nga wala ko espiritu. Ano ni espiritu niyo dai? Layas na siguro ang espiritu. Gapon pa dyan na siya sigigingan na yung ano, may katapusan. Siyempre, ato mag yung pangitao ng nindot na kuwan. Hindi naman sa'yo ba ita may nagsuriso, pang surisuro. Sige lang kagaba. Guba din eh. Isa day na. Puno no kasiti, di guba. Katong gahapon lagi. Isa man puto yung gitrabaho gahapon. Mabito na akong hipo na kasiti. Kalay na kayo. Kinanglan dyan day nabutang nga Sabi kasiti. kaya, makuha ko nila. Oh, Kinanglan dyan day na pwede siya nito. city. Hindi mo nang lukso-lukso ko niya city. Lainag. Diba katuig na niya city ha. Lainag sabaw. Mura maginamos. Mo dyan na isang color. Diba katuig na niya. Do ka tuig. Do karon pa nimo gialidan. Ngano karon pa? Ikaw panlikra mo eh. Ang reklamo di ay. Kanang ninggahi na. Mura na siya kung lapot na kayo. Saban ka na. Kisa mo nanggana. Ka mama. Saban ka diyang mama gibutangan na nimo kuan. City. Balik ko dito na. Isang bagod. Napay sugo. Ano na? Dari ra ko. Sampitar ako na kay isugo.